Day! Aruts? Bago pa ko nag-ingon sa imo, ha? Di ka magbayot-bayot kay gusto ko masundalo ka, natakdan ka ng silingan na to. Pa, let me explain. Unsa may chika sa imo papa ron day sa imo ha? Gani day uy kay may pakakaig-sugtan kasi mo papa nga syokla ka. Siyempre, si daddy pa, musugot yun na sa kuha. Gusto ganin niya nga patauran ko duha ka pandesal. May pakaday, supportive kay mong mga pamilya. Ako yung taon ani, bukbuk sirado. Okay ra na day, madawat ra na si mga pamilya kadugayan. Ako tay sa una naman ko, bukbuk sirado pod. Lisod gaday day no, maagi patag mga pagsubok. Asa gitong si Joyax ba? Bakit lagi na ko to nagsundog-sundog to sa mong silingan nga bayot? Suntok yung madawat ato ron. Laban lang jud ta day, kay yun ani jud ni basta green tag dugo. Ay, ang mga panuhak, nagkuyog yun ang mga kanahan. Karoon na din mong mga buanga mo. Di yun ka patuon ako. Giingnan ta ka nga, di ka magbayot-bayot. Day! Aruts? Bago pa ko nag-ingon sa imo, ha? Di ka magbayot-bayot kay gusto ko masundalo ka, natakdan ka ng silingan na to. Pa, let me explain. Ikaw? Ikaw mo na nag-mentor sa kong anak magbayot ba? Kol, pasagayin na ni mong anak, Kol. Ako gani mismo sa kong kagalingon. Nadawat ako sa kong pamilya. Pasagi na siya nga madawat niya iyang corona. Pa, dawatan na lang gupa na babae ko. Babae gapon? Bisag taas kay kag-ikog, babae gapon? Putlo na akong ikog ni mong buanga ka. Ayaw, di ba? Ay, day, pwede po, day. Aron di na kasi daldala yung bugat na problema. Ito, day, no? Sige pa. Sige pa, day, ha? Day, dalong na eh. Cool, tama na, Cool. Mabunog na akong bisi. Otro po ka. Pa, tama na ba? Pasagdi na, good me? Sukad karon ha? Karong adlaw yun. Di na ako gusto nga magbayot-bayot ka ha? Bantay lang gikas ako ha? Karon masundalo ka? Ayaw, di ba? Okay ra, day. Saan pa man? Di man kadawat sa imong pamilya. Nya isog pa dyan kaayo siya. Bish, bisang gibunog kasi mong papa, Bish. Agwantaho na to, Bish. Day, dawat naman ako na yung bunugon ko ni Papa. Sige lang, day. Mag-practice ta nga makuha na to itong corona. Bitaw, day, no? Dapat dito magpadala na nila, no? Dapat go! 1, 2, 3, go! Hala, uy, kanindot siya diri dunyok ay. Ganahan siya kay ko diri sa paa. Di ba, babe? Gwapo kay diri, no? Presko kay hangin. Nindot kay tanan ng tubig. Presko kay hangin diri. May tab nakuha na to tong corona, day, oy. Kaysa, day. Pa? Ay, mong papa mo na. Ayun pa, day. Ay, nagbayot po si Papa. Shit, mong papa. Tara, day. Atong duulon. Nag-igat-igat. Pa? Dunyok? Nganong naman ka diri? Haladay, ang uyab ni mo, giuyab si mong papa. Nak, let me explain. Shit ka pa? Gikulata pa ko ni mo, green po day kag dugo. Gibawalan pa kaday. Unya ako tropo day ay. Giilog pa imong laki. Sa imo ang gibuhat pa. Di nakaangay respetuon. Tara na ga. Dunyok! Shit ka day! Kamu di ay!